Ma. Kanang pagkatao na ko ba kanang gihimo ko ni Papa ma. Lamit lamit ma. Sus, pero sa ka ilaw ay mano kanang kanang pareha sa imong giingon ba ba nga natawo ko. Ambot lang ay nga ato ba na ipaglaon nga nga ay. Ma, uya mo mo siya. Anak mo sig usa. Nya wala si. Uya mo sig usa kinsa bi? Gusto, be, gusto lagi ta ko be nga Murag kanang sa kagbayot uy. dili man gud be kanang laki. Gusto ta ko mga kanang tilaw kanang bangag di ba? Ba't siya kanang porma ng bangag? Sus nakatilaw in taong kag bangag. Katulad sa taong pag anak nimo. Nga gamay mga bang kung buot ato ma kanang gusto na ko mang tilaw ko bangag ma. Di sad siguro ka maminyo nako oy kay mura na kag batag panghuna-huna awar ko na imong paglihok-lihok oh. Dino, Jud bata bayot jud. Ako lang tong tuon sa akong amigo ma kay basig makatabang siya nako ba kanang nayon to siya gwapo man to siya liwat na ako. Sige sige. Sige, diha sa mama. Ako ka na. Ambot lang na imong maguwang oy nga. Pero kung abo. Guna sa tadito na. Pabito na man. Ako ming amigo nga. Unsa man na siya diha? Bye, pisot. Bye. Oy, Bye, tay, tay, Bye. pisot. Nagunsa man ka diha sige makapsos nag signal ko na ako gi-chatan ba niya. Wa gyud masin kay nawa man ang signal. mao ba nga nang bay. Ula, hindi hindi wala signal. Ay, ang signal gisuyop na si mong ilong. Kanang bay, di kay anti ka bay. Unsa may problema nimo de? Dakuan akong problema ning kalibutan bay eh, kay si silang mama ba og ako ang bibi bitaw. Oh. Kay gusto na nga mangandoy nga kanang makakita lang sila og kanang ikaduaan ba kanang bata ba sa gamay pa ta ba. Ah, gusto nila nga maminyo na ka. Oo nya, lagi Di, bay. di, dili ka maminyo bay, murag lisod kay kaminyo bay, lisod kay maminyo ng mga mongoloid. Bay, ayo, na Di bay. magkagurong ka mongoloid nga. Unsa man na? Dili mo ko muluid gid bay mao Ah. gini akong style. Ah, style lang sir. Mura di ka kanang mura ka dancer ba mga hip hop ba? Oo. Hip hop, hip hop eh. Kanang kuan unta bay ba kanang tabangit ako bay na kanang makatilaw ko unsa nang porma na bangag kanang lami bay kanang pag Bang. Bang. Ka ng banga, grabe. Sagrado ka ng bangag, oy. Sagrado kay na. Sige lang bay kay mao man kuno na lami mao bitaw na kunong lami kay sagrado niya. Pagkatao na to nga ingon man sila na akong mama nga pagbuhat kuno nila sa kuha. Oo. Lamian kuno sila lami siguro kay dinyang bangag. Kanang bangag sa tinuod lang bay, kanang bangag bay. Kadaghan og katilaw na. Lami jud kay na bay, di di ka pangagda. Mao ba? Pero ang problema bay kay murag kung naa ko'y daghang bangag, ang problema musugot bag anha nimo. Ang sugot bay dili mo kumitaan sa naong bay gwapo sa di ka gamay bay. Gwapo gamay lagi niya unsaon man na nimo nga ang mga babae ron nanginahanglan na magkwarta. Oh, daan ako kwarta bay. Naong nimo pordoy be kay na imong naong kaysa may mudawat ang imong naong. Na man ko 75 centavos. Oo, sakto. Sakto. Na may babae nga mudawat rang 75. Pero ang ura ipasuod nimo bay. Oh, sige kana bay. Imong ipasampak, ah, bayad Oh, ka. basta lang kakita lang kog bangagot. Na, ganahan ka. Oh, Tilaw jud kag bangag. tingog tingog ko. Unsa klase sa bangag? Ah, bangag sa hayop, manok o tao? Kanang eh hanot sa boy. Ah, pareha nimo tarsier, way bangag tarsier diri. Pareham ka nimo. Hindi kanang tao bang. Aw, tao di ay tao. Tarsier naman, no. Tao di ay. Ay naghanay. Sige na. Datan ka. Yun ko ni. Ya, ya. Kamao ka kamo, kamao ka kamo kiyod. Mao lagi. Sige na ba? Sige na. Eh, unsa man pagkiyod ko no? Kamao gyud di ay. Di bay, di bay, di bay. Hindi ba? Asa naman ba? Unya. Maghuwat na ka diri kay akong kwaon. Oh, sige ba? Anya, kinahanglan ha nga ayaw ko pakawawi ha. Dili Kay kanira bang bangag nga akong kwaon, dili ni gustong maang-ang. Gusto niya biniraha yung tamang ginawa, hangtod mamuting naong. Sige ba? Sige, sige. Tilaw ko ana ba? Sige. Bantay ka. Lagi, lagi. Ah, bantay ka. Wat-wat ako Oh, salamat, Wat-wat, Anoy. Oh, wat-wat. Yes, sige, sige. Yes. Makatilaw na gikuron og unsay bangag nga lami. Ingon to si mama. Lami siguro. Practice ko daan. Bye. Ay, bye. Bye. Ay, kani bay. Ah, okay raw ka kani bay. Siya bay. Oh, kani. Hala, eh, kagwapa sa tani imong gidabay. Oh, oh. Dili tika ang bati bay. Eh, ako pa. Dali aman nimo ni bay nakuha. Ana kung sabi taon ka diha mis kalibunan ako panguag. Ana ra ko ni pamilya na akong babae ra sa kalibunan. Mao ba? O ya kini siya bay, di ni gusto mangang ha. Insakto ha gyud. Bay. Birahay tama Salamat, ginawa. salamat kay bay. Oh, Okay ra ka day. Ore, okay din. Birahay din, birahay din. Kaya atos ako. Oh, sige bay, ay lang sakit tan-aw kay mauwaw. Ah, lagi lagi. Sige sige. Ayo ayo. Bangag. No, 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 no. Ay, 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 bay, bay. Ay, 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 naong bay. Pareha man na akong naong. Ay!